karong kabuntagon, maayong pagbati sa tanan, karong kabuntagon sa ato ang buluhaton, labi na sa ato ang mga bisita, sa bililhon nga mga bisita sa Dios. Amen ba? Ako po si Pastor Amabel, asawa po ni Pastor Festin, ang senior pastor po ni ining simbahan. Usa ka maayong kahigayunan o pribilehiyo nga ana kita karon sa panagtigom karong katapusan simana sa Disyembre. Dili katapusan simana. Pinakaunang simana sa Disyembre. Sa dili pa madugay, moambit ako og pulong nga giandam ni pastor apan unya mo kita magambit pod sa balaan nga komunyon. Akong ihatag kaninyo ang mensahe, hitot kaninyo ang mensahe ni pastor karong kabuntagon. Mga kaigsunan ko, adunay usa ka butang nga kinahanglan natong masabtan. Nga kitang tanan bililhon at tubangan sa Dios. Mutuo ba ta na? Nga kita bililhon. Ha? Dili ta baratuhon. Apan bililhon. Amen. Bililhon kitang tanan ngadto sa Dios. Ang atong kinabuhi takos o angay nga pakamatyan alang sa usa nga gikan sa langit. Kinsa kaning namatay sa krus. Kada Semana Santa atong mahinumduman nga adunay usa ka tawo nga tungod sa iyahang dakong gugma namatay siya sa krus alang kanato. Mao nga kita gitawag og mga bililhon nga mga magtotoo ngadto diha sa Dios. Amen. Ang ato ang Ginoong Hesus, wala lamang siya namatay sa krus. Apan siya sa ikatulo ka adlaw kay baluta nga siya nabanhaw. Nabanhaw siya aron nga kita nga mutuo kaniya, nga kita nga muduol kaniya, nga kita nga mutawag kaniya. Hatagan og paglaom. Ug adunay pagdahom sa atong mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen. Si Jesus ang Mesiyas. Uban niini akong isangyaw ang mensahe nga giandam ni pastor kanato nga giuluhan ang bili sa usa, the value of one, ang bili sa usa. Ug kini mahitungod sa bili sa kalag, matag kalag. Adunay bili sa mata, sa kasing-kasing sa atong Dios. Ug karon akong dadun kamo sa usa ka sambingay o parable nga gisulti ni Jesus sa Biblia at tubangan sa mga lider nga iyang mga magsusuway. Unsa maning magsusuway? Mga critics, mga religious leader, mga relihiyoso nga mga leader, mga Sadducees, mga Pharisees, mga kritiko o mga kontra o kaaway sa atuang Ginoo. Akong basahon kung aduna mo'y Biblia, mahimo ninyong abrihan ang inyong Biblia sa Lucas 15, versikulo 1 hangtod 7. Kung wala, ari lang ta diri sa lead wall. Akong basahon kini. Now the tax collectors and sinners were all gathering around to hear him. But the Pharisees, mga reliyosong leader, and the teachers of the law muttered, "This man welcomes sinners and eats with them." Mao ni ang ilahang pagsuway kang Kristo, nga si Kristo mukaon uban ang mga makasasala. Then Jesus told them this parable. Suppose one of you has 100 sheep and loses one of them. Does he not leave the 99 in the open country and go after the lost sheep
until he finds it. And when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders and goes home. Then he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me. I have found my lost sheep." I tell you that in the same way, there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who do not need to repent. Mag-ampo kita mga igsuon. Halangdong Diyos, gamhanang amahan. Aniya kami karong kabuntagon. Giila namo nga ikaw ang among Dios nga mahigugmaon. Ikaw ang among Dios nga nag-amuma. Sukad kami na tao ni ining kalibutan. Daghang salamat o Dios nga tungod sa imuhang dakong gugma, imong gipadala ang imuhang bugtong nga anak alang kanamo. Aron kami makailah kaniya kung kinsa siya sa amuang kinabuhi. Daghang salamat o Dios nga ang matag kalag, ang matag usa kanamo adunay bili at tubangan diha kanimo. Daghang salamat o Dios nga tungod sa imuhang gugma, ang imuhang anak namatay sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw nabanhaw. Daghang salamat Ginoong Hesus sa imuhang dakong gugma. Nga kami nga mutawag diha kanimo ug dawaton ang imuhang gitanyag nga gugma diha kanamo. Imo kaming tawagon nga imuhang mga anak. Ug kami ang amuhang kinabuhi adunay bili. Daghang salamat o Dios, panalangini ang imong mga pulong karong kabuntagon. Ingon man ang amuang mga salabutan, ang amuang panabot, nga amog yung masabtan o Dios, ug among ikinabuhi ang imuhang mga pulong. Nga kini among madawat Ginoo sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Daghang salamat o Dios, bala ang Espiritu Santo sa imuhang dihog karong kabuntagon. Nga ikaw ang manguna sa akong pagpamulong sa imuhang mga pulong karong kabuntagon. Daghang salamat Amahan sa pangalan ni Jesus. Ang tanan mo ingon og amen. Amen no amen. Kini nga sambingay mahimong dili masabtan sa mga kasagaran o kumon nga mga huna-huna. Diri adunay magbalantay sa ato ang gibasa, adunay magbalantay sa mga usa ka gatos ka karnero nga giasoy ni Jesus niini sa sambingay kinsa nawad-an og usa ka karnero apan iyang gibiyaan ang 99. Ang 99 iyang gibayaan aron pangitaon kining nawala nga karnero, kining nasalaag nga karnero. Gikan sa mathematical nga punto sa panglantaw kini dili makatarungan. Way pulos kini, dili kini masabtan sa mga kasagarang hunahuna nga imong biyaan ang 99 alang lamang sa usa ka karnero nga nawala. Dili kini masabtan sa usa ka yano nga panghunahuna. Ug sa panan-aw o panghunahuna sa usa ka negosyante, dili kini hinungdanon. Dili importante nganuman kung moingong ka nga na alkansi ka og usa na apamay 99. Gamay ra ni nga porsyento alang sa 99. Apan atong nakita nga gihatagan og bili sa Dios ang usa og iyahang gipangita. Iyang gibiyaan ang 99 alang lamang sa usa. Atong makita mga kaigsuunan nga kasagaran mo ingon sila
nga dili kini usa ka dako nga pagkawala o pag-alkanse, apan usa ka dako nga ganansya. Busa moingon sila, padayon lang, usara bitaw na. Dili kaayo bugat huna-hunaon, padayon lang, walay na wala ni ana. Dili gyud ta maalkanse, dili ta magpa-apekto. Apan lahi ang panghuna-huna og kasing-kasing sa Dios, mga igsoon. Niining maayong magbalantay. Kay ang ihang tan-aw, ang usa, importante diha kaniya. Ang usa nga nawala, adunay bili diha kaniya. Amen. Karon kung hunahunahon ang istorya o ang hinungdan nganong nag-asoy man si Jesus niining mga pasambingay, kay tungod ang mga reliyoso nga mga leader, kining gitawag og mga Pharisees, mga Sadducees, kay nagbagulbol sila, di ba? Muttered, ningon dito sa atong gibasa. Nagbagulbol og nagsaway sila sa Ginoong Hesus tungod kay nakita nila nga si Jesus nagkaon kauban ang mga maniningil sa buwis, tax collectors. Sa ato karon mga BIR, taga BIR, no, kung sa ato ang panahon, mga taga BIR kauban ni Jesus, kana mga igsoon, sa panahon ni Kristo ang mga maniningil sa buwis kay usa ka makasasala. Gitawag na sila mga corrupt. Familiar ba? So mga corrupt, makasasala, sila ang mga kining mga tax collectors, kini sila ang gitamay, gibiay sa mga tao. Nganuman kay ang ilahang trabaho maningil og buwis. Ang but pasabot, ilang gipalisdan ang mga katawhan aron lang naa sila'y makuha nga kwarta. Maong walay mahigugma kung naay makakita og mga tax collectors. Walay mahigugma og iabi-abihon sila. Kining mga klase nga tao gitamay sa ilahang komunidad. Alang kanila si Jesus, atong tanawon, ni kining mga relihiyoso nga leader, mga Pharisees, mga Sadducees, alang kanila dili gyud angay nga magahin si Jesus ug panahon ug oras niining mga way bili. Tanawa, kining mga tax collectors, mga way bili, ang tanaw sa mga tao, mga way bili nga katawhan tuod kay sila ilang tanaw nga anumang kang magahin og oras niining mga tawhana nga mga kining mga tax collectors, mga way bili man, nag-usik lang ka sa imuhang panahon, nag-usik-usik lang ka sa imuhang oras. Walay pulos nga magahin ka og higayon niining mga klase nga tao. Ang mga kaaway ni Jesus kay adunay panghuna-huna nga mas balaan o putli niining mga tao. Kana bang mentality nga holier than thou? Mas reliyoso ko, mas Diyos nun ko, mas maayo ko. Kanang labaw gyud sila. Mao kini ang mga religious leader. Dili sila moadto sa mga makasalanan nga ilang tan-aw, makasalanan nga mga tao. Ubos kanila tungod kay kana sila dili relihiyoso, dili kapareho nato. So kung ikaw igsuon, ikaw mabutang ni anang kahimtang, di ba ang tan-aw sa imong kaugaling aduna kay kaluoy? Hello? Naa kay kaluoy nga naman, way bili. Ang mga tao wala naghatag og bili. Apan adunay usa ka maayong magbalantay nga naghatag og bili og naghatag og panahon diha kanila. Amen. Wala kining mga tawhana, mga religious leaders, wala sila'y paghigugma o kaluoy alang sa mga tao
sama sa mga maniningil ug buhis ug uban pa ang ilang gitawag nga mga makasasala. Sinners. Sinners ang ilahang tan-aw. Apan sa panghunahuna sa langit nung amahan, kinsa giila isip sa Biblia nga tinuod the true shepherd, tinuod nga magbalantay sa langit, dili siya nagalihok o nagpamuhat sa kinatawhanong panabot o pangatarungan sa iyahang hunahuna, dili naglihok ni ining paagiha ang amahan nato sa langit. Alang kaniya mga igsoon, ang tibuok butang kay dili numero lamang. Kini kay iyang kaugalingong karnero, dili lamang numero. Ang tanaw sa atong amahan, dili lamang numero, usara man na. Wa na'y bili. Dili lamang mga igsoon numero. Sa hunahuna o sa kasing-kasing sa amahan. Ang iyang gitanaw kay ang iyang kaugalingong karnero. Kay siya man ang tinuod nga magbalantay, kay siya man ang maayong magbalantay. Ang iyang kaugalingong karnero kinsa nawala o nahisalaag. Og sa Jesus nga nailhan pod nga maayong magbalantay, nagtanaw sa iyang matag karnero uban ang walay katapusan nga bili. Wala niya pagpakunhura. Sabot mo kunhod. Wala niya pakunhura ang iyahang mga karnero ngadto sa porsyento. Ang kasing-kasing ni Jesus kay nga dili lang sa numero sa panon. Apan ikaw kay bililhon. Aduna kay bili, gihatagan ka og bili, og ikaw usa ka tawo nga dili kapulihan, walay kapuli. Amen. Wala kay kapuli at tubangan sa Dios. Ikaw pinalahi, ikaw pinili. Kitang tanan pinili sa Dios. Amen. Sa bersyon ni Apostoles Mateo, sa Matthew 18:12, kining karnero kay misalaag. Sabot mo salaag. Uy, nasalaag lagi ka. Nakadungog mo ana. Uy, nasalaag lagi ka. So, naghimo kini sa pagpili o pagbiya, nasalaag man. Naghimo kini sa pagpili, choice niya, ngano kang nasalaag. Maghunaw na, baka kung masalaag ka. Di ba gipili nimo? Di ba? Ay, nasalaag man ko. Imo nang gipili. Naghimo kini sa pagpili, sa pagbiya, o mubiya sa uban. Ikaw ang nagdesisyon. Hello? Ikaw ang nagdesisyon nga imong biyaan ang mga nahibilin. Kini kay binuang ni siya nga desisyon. Kay wala niya tagda ang tingog sa iyang magbalantay. Di ba kaning akong masabtan kay wala may karnero sa amo pero dili daghan sama sa Israel. Sa amo kanding o baka. Ang magbalantay sa kanding pananglitan 10 moingon man kami, di ba? Abot lang sa inyo Kay ako taga-bukid man ko, nagbantay pug ko og kanding, nagbantay pug ko og baka. So kasabot ko aning istorya. Kining sa kanding kay lagi sa kanding ang akong ibutang. Kung mawala ang usa, akong tawgon me. Pag mo yung gani ka nagme, moingon pud tong kanding me. Oh. Ug mo yung pug baka pananglitan, moingon ka. Moingon pud tong baka. Oy, tuade ay didto. So, ang magbalantay, kabalo siya kung asa niya adtuon. Kay nitubag man. Apan kini, tanawa kining usa nga karnero nga nasalaag. Wala siya nagtagad sa tingog sa iyang magbalantay. Nagpataka lang siya og lakaw-lakaw. Ha? Atong makita nga ang magbalantay,
Tanawa ha, ang magbalantay mulakaw siya. Mubiya siya sa 99 para lang pangitaon na usa nga nasalaag. Atong makita nga maayo gyud siyang magbalantay. Kay kung dili siya maayong magbalantay, pasagdan niya, gam ka. Ngano man kang nibiya, di ba? Pero ang magbalantay, mulakaw siya og iyahang biyaan og pangitaon niya kadtong usa nga nawala. Kining karnero nga nasalaag kay bililhon kaayo sa magbalantay. Siguro naghuna-huna ka nga usa ka sa mga bililhon o bilyon nga dali ra kang pulihan. Tuo ba mo nga dali ra mong pulihan? Ha? Dali ra kang pulihan. Nagtuo mo dili. Naamoy bili na o wala? O na. So bililhon mo. Okay. So kung ikaw naghuna-huna nga usa ka sa bilyon-bilyon nga dali ra kang pulihan, ilisan ug wala gani sila wala sila nakapamatikod nimo. Wala kanila na recognize. Murag wala lang ka, naa ka pero murag wala ka. No. Kay balo ba mo mga igsoon? Ang atong Ginoo nakaila nimo. Hello. Ang atong Ginoo, kung ang mga tao wala kanila giila, akin saramang ka. Way nahot. Pero sa mata sa Ginoo, bililhon ka. Ang atong Ginoo nakaila nimo, nakahibalo kanimo. Kaila siya sa imuhang ngalan. Unsay nahitabo sa imuhang kinabuhi? Unsa ang imuhang gigikanan? Hello? Kaila siya. Way matago diha sa ato ang Ginoo. Bisan ang lugas sa imuhang buhok. Lugas ba? Strand. Lugas sa imuhang buhok. Kabalo ang Ginoo. May umang ingon ang Ginoo, oy, hapit na biya ka ma. Your hair is vanishing. Oy, kabalo ko, kaila ko. So, kay balo siyang tanan. Unsa ang imong sekreto? Unsa imong gitago-tago sa imong kinabuhi? Kay balo ang Ginoo. Unsa ang nahitabo karong adlaw o bisan 10 years ago, kay balo ang Ginoo. Ang mga kasakit, ang imong gisagubang, ang imong naagian nga mga problema, nakahibalo ang Ginoo mga igsoon. Hello? Tanan kabalo ang Dios, tanan kanato. Ngano man tungod kay kita adunay bili at tubangan sa Dios. Precious. Unsa ta? Munang ayaw pagbati-bati og kaluoy nako. Luoy ko kaayo. Wala joy nagtagad sa ako Wala joy naghigugma sa ako. Oy. Unsa man ka? Ang Ginoo. Wala makalimot ang Ginoo nimo. Amen. Pinalangga ka o bililhon ka at tubangan sa Dios. Amen. Importante kayo nga aduna kay makita nimo, mabati nimo nga aduna kay bili diha sa Dios. Mga igsoon dili aksidente nga kahibalo ka ngano nga ikaw gipakatawo diri sa kalibutan ug kini alang sa iyahang tumong. Ngano kang gipanganak sa Davao? Nganong ang imuhang ginikanan mao ni? Hello? Kahibalo ang Ginoo. Ang ato ang kinabuhi, wala lang ni butho. Plano ang tanan sa kamot sa Ginoo. Amen. Tungod kay kita adunay bili diha kaniya. Ug aduna siya'y tumong.
sa atoang kinabuhi. Ikadong duhang punto, mangita ang Dios sa usa ka nawala nga karnero. God will look for the one lost sheep. Iyang pangitaon ang usa nga nawala nga karnero. Sa pasumbingay, ang magbalantay kinsa usa sa hulagway sa Dios kang Jesus. Iyang gibiyaan ang 99 nga mga karnero ug milakaw siya aron pangitaon ang karnero nga misalaag. Paingon sa wala mahibalui kung asa na ang karnero o kining usa ka karnero na miligro sa iyahang kinabuhi. Kabalo ba mo mga igsoon nga kining karnero nga mingon sila pinaka-dump unsa gani siya kanang tanga. Ayaw po taon anang tanga. Okay. Basta damn, no? Dili nato pasakiton. Basta kay kasabot man tag damn, no? Pinaka-damn kining lamb, no? Moong kung masalaag ni siya, dili na ni siya kabalik. Dili na siya kabalo. No, kung nakakita mo sa mga movie, naa sila kanang iro nga taga-guide, no? Sa mga karnero ngano man. Kaya di naman sila kabalo mo balik. No? Mga igsoon, na miligro kining nawala nga karnero. Kini nagpaila nga siya, nagunang naglihok, kining kining magbalantay. Siya ang unang naglihok, aron nga kadtong nawala nga karnero, iyang pangitaon. Tungod kay alang kaniya, sa iyang kasing-kasing ug sa iyang hunahuna. Adunay bili kining karnero nga nawala. Siya gyud ang atoang magbalantay, siya gyud ang musugod pagpangita ni ining mahalalon. Unsa kuno? Tanawa ha, dili lang ingon bili. Mahalalon. Mahal. Pag maingog mahalalon man na, nakadungog mo anang mga words. Mahalalon good na. Gilaliman ka kita, gitawag og mahalalon. Ina daw, mahalalon ko sa Ginoo. Katulo, mahalalon ko sa Ginoo. Mahalalon ko sa Ginoo. Para makonvince ta nga naatay worth atubangan sa Dios. Amen. Atong makita ang mahalalon nga karnero, iyang gipangita sa mga walog. Abot kabalo bang mugon sa ang walog? Ha? Kabalo mo sa ang walog? Ha? Unsa? Way taga-bukid dire ako ang taon lang ko lang ang taga-bukid. Unsaon man ni? Ha, ako ray makarelate. I-post na ako. Kinsay makarelate dire. Okay. Walog. Bukid. Tunga. Bukid. English dahil sila. Okay. Moyon ta kog valley pero gusto na ko nga kamo mismo ang makasabot. Okay? Bukid, ana, bukid. Okay. Walog sa kamingaw. Sa Bible, gitawag na siya og ng Valley of Valley of the Shadow of Death. Okay. Ako makita, grabe ang sakripisyo ni ining magbalantay. Isip, sa una magbalantay ako og kanding og baka. Iyang gipangita ang nawala nga karnero sa walog, sa mga bungtod. Sabot mo bungtod. Okay. Bungtod og sa mga bukid. Kabalo mo kining sa Tagalog pag bukid, rice field, di ba? Sa Bisaya, pag bukid, mountain gyud. Ha? Dili bungtod, hill raman ang buntod oy. Gamay ra kayo ng murag shrine hills ana.
gamay ra ng buntod. So akong makita diri ko ay pagbasa nako kagrabe no. Iyang pangitaon sa walog, sa bungtod. Hala, pangitaon gyud niya. Kagrabe gyud ang iyang pagpangita. Sa usa kung ako ay biyaan na lang nako. Oy. Ha? Nganon pang kung magkapoy-kapoy. Pero tao man ka, lahi man ang Ginoo. So atong makita no, walog, bungtod, bukid, iyang pangitaon, kini tungod sa iyang gugma. Hallelujah ba? Nagpangita ni aning usa ka na sa laag nga kalag. Kini kay gihulagway o gipakita samtang mikaon siya uban ni ining mga giingnan nga mga makasasala ang mga maniningil og buwis. Timani mga igsoon nga kini insakto o tukma nga nagpakita o nagpaila sa gugma sa Dios alang sa mga nawala, alang sa mga nahisalaag nga katawhan. Atong basahon ang Romans 5 verse 6 to 8. Romans 5 verse 6 to 8. You see, at just the right time, when we were still powerless, God or Christ died for the ungodly. Natanawa? Kadtong kita, mga walay, pagbingog powerless, mga walay gahom. Si Kristo namatay kanato. Kita mga ungodly. But pasabot walay Ginoo. Ungodly. Very rarely will anyone die for the righteous man. Though for a good man, someone might possibly dare to die. But God demonstrates His own love for us in this. While we were still sinners, Christ died for us. Natanawa? Gipakamatyan ang matag usa kanato ni Kristo tungod sa iyahang gugma. Sa dihang kita, walay mahimo sa atuang sala, sa kadautan, sa pagkadunot, o sa dihang dili nato maluwas ang atong kaugalingon sama sa nahisalaag nga karnero. Si Kristo namatay alang kanato aron kita ihatag ang atuang unsa kanang kaluwasan. Hello? Ingon man hatagan kita og kinabuhing dayon. Namatay siya alang sa atong sala. Hello? Namatay siya sa tanan nga nastalaag na tao aron nga kita makakaplag sa tinuod nga kinabuhi og kahulugan o katuyuan. Ang katuyuan sa Dios nga kita makasulod ug makauban niya sa langit hangtod sa kahangturan. Mao niya iyang tumong. Mao niya ang tumong sa Dios. Si Jesus mibiya sa iyang langitnong himaya, heavenly glory, aron musulod sa kamingaw ni ining napukan nga kalibutan, aron sa pagluwas sa makasasala sama kanimo ug kanako. Hello mga igsoon. Ug gibuhat niya kini aron mahimo siyang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi, pinaagi sa pagkamatay sa krus, aron nga ang tanan nga muduol, mutawag o mudangop ngadto kaniya sa langitnong amahan maluwas. Sa ato ang pagtawag sa Ginoo, dili ta nagatawag usa ka relihiyon. Kung dili ang Dios nga makaluwas sa ato ang sala. Namatay siya alang sa atong sala. Gilukat kita o gibayran sa iyahang kaugalingong dugo, mga igsoon. Dugo ni Kristo. Mao nga ang tawag sa atoa, bililhon. Mahalalon. Hello? Bililhon ug mahalalon kay nganuman gilukata mismo sa iyang kaugalingong dugo. Si Jesus ingon nga maayong magbalantay, miabot o mianhi sa kalibutan aron magatubang
o atubangon ang mga temptation. Pagsulay, mga pagbudhi, betrayal, pagsukol o pagsupak, mga opposition. Ug sa katapusan, iyang giatubang ang kamatayon. Kamatayon sa krus, pinaagi sa pagsakripisyo, paghatag sa iyang kaugalingong kinabuhi sa mabangis ug mapintas nga krus, sa pagpangita kanato, sa pagluwas kanato. Mao ang tumong sa Ginoo. Ngano siyang namatay, nganong gihatag niya ang iyang kaugalingon didto sa krus. Adtong panahon na usa lamang ka kriminal ang ilansang sa krus. Si Jesus dili usa ka kriminal. Apan siya nagpakasala tungod sa atong kasalanan. Aron nga kita matubos, maluwas sa atuang mga sala. Hallelujah ba? Maayo ba ang Ginoo? May tungod sa tanan, tingali nga maghuna-huna ka nga, layo na ko kaayo sa Ginoo, kay daghan na kaayo kong sala. Wala na jud ko'y paglaom nga makabangon pa. Wala na jud ko'y paglaom nga makabalik pa ko sa Ginoo. Nawada na ka og paglaom nga mubalik sa Dios, nga mutawag sa Dios tungod sa mga nahitabo sa imuhang kinabuhi og sa imuhang kinabuhi sa karon. Muingong ka nga wala na gyoy pagdahom nga mabag-o ang ako ang kinabuhi. Mga igsoon, adunay pagdahom, adunay paglaom kang Kristo Jesus. Amen. Adunay paglaom ang tanan. Hello. Nga mamaayo og balik ang imong kinabuhi. Hinumdumi kadtong wali adtong niaging Domingo nga siya ang magpahiuli sa tanang mga butang nga nangawala diha kanimo. Ipahiuli sa Dios ang tanan. Mao ni kita isip mga magtutuo kang Kristo aduna tay paglaom. Amen. Amen. May mga igsoon ayaw huna-hunaa nga ikaw layo na kaayo sa Dios. Kay mingong kag layo man ka sa Dios, pangitaon ka sa Dios. Abuton ka sa Dios. Hello. Dili ka makaikyas sa gugma sa Ginoo. Sabot mo ikyas? Sabot mo ikyas? Escape. Di ka makaikyas. Pangitaon ug pangitaon did ka sa Dios. Hangtod nga ikaw mabutang sa iyang koral. Sabot mo koral. No? So kanang kanding, sa amua, again kanding, naanay koral. Ikaw ha, jud kag ulo ha, sulod diha. Tao man na, pero ang Dios koral sa gugma. Koral sa grasya. Koral sa kaluoy. Hallelujah ba? Amen. Mauna atay paglaom mga igsoon. Ayaw luya-luya. Natay paglaom. Amen ba? Amen. Walay bisan asa niining kalibutan nga mahimo ka nga magtago ug maglatagaw. Sabot mo latagaw? Ha? Unsa man na? Okay. Mabuti na lang, maayo na lang kay naglaag, dili na sa laag. Okay, naglatagaw. Og nga ang gugma sa Dios dili ka makaplagan. Og nga dili siya makasubay kanimo. Hallelujah. Tanawa no, bisag asa ka mulakaw, subayon gyud sa Dios. Asa ka. Subayon gyud niya. Kay di man ta makatago, di ba? So, subayon niya hangtod mabalik gyud ta diha sa Ginoo. Hallelujah ba? Maayo bang Ginoo? Hallelujah. Hallelujah ba? Kinsay nang hallelujah? Ang iyang gugma mangita kanato bisan asa
tungod kay gihigugma kaniya, tungod kay bililhon kaniya, tungod kay mahalalon ka at ubangan sa Dios. Hallelujah ba? Hallelujah gyud. Hallelujah. Dili ka makakaplag mga igsoon, dili ka makakaplag sa tinuod nga gugma sa usa ka kalibutan nga nahisalaag o naglatagaw gikan sa Dios. Mga igsoon, ang katagbawan nato diha lang gyud sa Ginoo. Daghan man tang mga gipangita, apan ang atoang katagbawan ato lang makaplagan diha sa Dios. Amen. Mao kini ang paghulagway sa Biblia. Ang tanan nga mga tao sa kalibutan. Romans 3 verse 10 to 18. As it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands, no one who seeks God. All have turned away. They have together become worthless. Natanawa? Ang tanan mitalikod diha sa Dios, ang tanan nahimong walay bili, worthless, walay bili. There is no one who does good, not even one. Their throats are open graves, their tongues practice deceit. The poison of vipers is on their lips. Their mouths are full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Ruin and misery mark their ways. And the way of peace they do not know. There is no fear of God before their eyes. Natanawa? Walay kahadlok. Wala sila'y kahadlok sa Dios. Mga igsoon, mao kini ang kahimtang sa kalibutan. Bisan moingon ka nga aduna kay relihiyon, nagasimba ka kada semana, leader ka sa imuhang simbahan, apan wala kay relasyon, personal nga relasyon diha sa Dios. Matawag kini og worthless. Ang imong kahago tungod sa imong relihiyon, dili ka na makatagbaw diha kanimo. Kay ngano man, dili man tinuod nga Dios nga buhi ang imuhang gialagaran. Hello? Hello? Sama sa nahisalaag nga karnero, kini ang kahimtang sa kalibutan at ubangan sa Dios. Kay balo mo nga ang usa ka karnero dili mabuhi sa iyang kaugalingon, kanunay nga kinahanglan adunay usa nga magbalantay. Kung mawala o mahisalag ang usa ka karnero, ang iyang mga sungay niini mahimong malambod. Sabot mo lambod. Malambod, masapot siya, dili sa puton ha. Masapot. Kasabot ha, sapot. Masapot, malambot sa mga tunok, no, sa mga kahoy-kahoy. Unya kini dili makita ang dalan patubang sa pagpauli sa balay sa kadaghanan. Nga kining karnero nga nahisalag walay panalipod batok sa unsang mga manunukob. Sabot mo manunukob? Predators. Dili siya kabalo nga mupauli nga siya ra. Kinahanglan niya nga naay magtultul. Ingon ani ang karnero sa hulagway. Kung biyaan o pasagdan, mamatay rakini. Mga igsoon, mauni ang hinungdan, ngano ang maayong magbalantay kung kadtong nawala ang usa ka karnero sa pasumbingay, ihang gipangita. Kay dili buot sa Dios nga mamatay kining karnero. Maong iyang gipangita. Kini naghulagway usab sa usa ka tawo nga walay paglaom. Adunay kasamok sa iyang kinabuhi, sa iyang hunahuna. Nga sa katapusan makahuna-huna siya
May pay magpakamatay na lang ko. Mga igsoon, dili ka na ang plano sa Dios. Dili buot sa Dios nga kita nga iyang mga katawhan mahisalaag ug mapalayo diha kaniya. Ingon nga dili niya buot ngang kita mamatay ug sa impierno kita padulong. Kay niingon ng Biblia nga kitang tanan na may sapi o wala may sapi mamatay. Ang importante nga sa ato ang kamatayon asa ta patubang. Duha lang ang ato ang padulangan mga igsoon, langit ug impierno. Ang buot sa Dios nga kita makauban niya hangtod sa kahangturan. Mao nga iyang gipadala ang iyahang bugtong nga anak aron nga kita maluwas. Amen. Mao nang ato makita diha sa atong pasumbingay nga iya yung pangitaon. Ang usa ka karnero bisan mo ingong kag usa lang na apan adunay bili diha sa Dios. Ang hulagway kana kita nga mga nasalaag palayo sa Dios. Pangitaon gyud ta sa Ginoo. Ug buot niya nga atong dawaton ang iyang gitanyag nga gugma, ang kinabuhing dayon. Amen. Mao kini din ang tinuod nga ang magbalantay sa langit miabot iyang pangitaon ang nahisalaag o naglatagaw nga mga katawhan. Bisan pa ang tibuok kalibutan mahisalaag ug maglatagaw. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma sa tibuok kalibutan, pinaagi sa pagpadala ug paghatag sa iyang bugtong nga anak. Pamilyar kita niining John 3:16. Hello mga igsoon. John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son, iyang usa ug bugtong nga anak, that whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Dilibot sa Dios nga kita silutan o kita maimpierno. Apan ang buot sa Dios mao kini ang iyang tumo nga kita makasulod sa langit nga makauban kaniya. Nasabtan ba nato mga igsoon? Human atong makita ang tanan gikan niining sambingay, sigurado nga usa ka butang ang tinuod. Ikatulong punto, nakita sa Dios ang bili sa matag kalag sa tao. Unsa kuno ang nakita sa Dios? Nakita sa Dios ang bili sa matag kalag, ato ang kalag sa tao. Ang matag kalag sa tao binuhat sa Dios. Hello. Kinsay nagbuhat kanato? Ang Dios. Ang matag kalag binuhat sa Dios. Gibuhat niya ang matag usa kanato sa iyang dagway. Hallelujah. Munang walay pangit, walay pango. Dili lang kinahanglan si Vicky Bello. Sa dagway sa Dios. Hallelujah. Ha? Why insecurity? Ngano man? Dagway sa Dios. Gibuhat kita sa dagway sa Dios. Og susama o may pagkaamgid. Sabot mong amgid. Ha? Anggid. Ay, anggid. Look alike. Resemblance. Okay. Anggid ay dili day te. Okay, anggid. Ang matag tao adunay dagway o kaanggid. Hallelujah ba sa Dios? Tuo mo ana? Ha? Tanaw imong katapad. Nya liwat gyud kas Ginoo. Inaliwat kas Ginoo. Siya ko'y nagbuhat sa imuha, di ba? O liwat kas Ginoo. Mao kini mga igsoon ng paagi nga gilalang sa Dios si Adan, ang unang tawo. Ang tanang mga anak nga lalaki ni Adan ug ni Eva, busa
aduna kanayong mga dagway o kasusama sa makagagahom. Likeness, no? Likeness sa makagagahom. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang Dios ug ang tao adunay lig-on nga pagkahiusa sa sinugdan. In the beginning, na sila'y maayong banding. Ngano man binuhat sa Dios si Adan ug ang mga anak ni Adan susama sa dagway sa Dios. So walay kasamok sa sinugdan, no? Nagkahiusa silang tanan. Ang amahan ni Adan mao ang Dios. Kinsay naghimo kay Adan? Ang Dios ug ang tanan niyang anak kay bahin sa pamilya sa Dios ni adtong panahona. Apan sa diha nga si Adan ug si Eva nakasala, ang taon nabulag. Unsay nahitabo? Nabulag, separated, nabulag sa Dios ug misunod sila sa ilang bag-ong amahan o agalon. Father or master. Amahan, master, agalon. Kinsa ang ilang bag-ong amahan o agalon? Mao ka na ang yawa. Si Satanas. Ang dagway og susama sa Dios sa tao na dunot o nabaliko. Gituis sa diablo, sa yawa. Ngano? Kay ang yawa dili niya buot nga ang tao murag sama sa Dios. Busa giguba niya kana nga dagway ug susama o kaamgid sukad ni adto pinaagi sa sala. Pag maingkog sama sa Dios, dagway in His image and likeness, ang Ginoo banaan. Gihimo ang orihinal nga plano sa Dios nga ang tao magpuyo nga balaan. Apan mao kini ang gikasinahan sa yawa. Iya ang giguba ang tao. Ug iyang gipakasala. Buot niya nga ang tanang tao muadto sa impierno uban kaniya. Kay ngano ang impierno mga igsoon wala kini gihimo o dili kini gihimo sa Dios aron nga ang tao musulod didto. Ang impierno gihimo kini aron ang yawa ug ang iyahang mga diablo itambog didto ug pagkahuman sa gitawag og lake of fire. Apad tungod sa kasina sa yawa mao kini ang iyahang gibuhat. Apan ang Dios, natanawa mga igsoon, apan ang Dios nagpadala og ikaduhang Adan. First Adan katong gihimo sa Dios. Nagpadala, tanawa ang kamaayo, kabuutan tungod sa gugma sa Dios. Nagpadala siya og ikaduhang Adan sa pagkatao o persona ni Jesus. Si Jesus nagpakatao aron ang masabtan ang mga tao sa kalibutan. Kung kinsa ba ang Dios? Pinaagi sa pagingon nga siya ang ikaduhang Adan, nagpasabot nga ang Dios magbuhat og bag-ong tao karon sa dagway ug sa susama sa iyang mga anak ug dili na sa dagway sa makasasala. Tanawa mga igsoon. Dili na sa dagway sa makasasala, gihimo sa yawa ang tao nga makasala, apan nagpadala ang Dios pinaagi sa iyang anak nga si Jesus aron kadtong mudawat kadtong tao nga mudawat kang Jesus ang ilahang mga dagway dili na dagway sa makasasala. Hello. Sama sa dagway ni Adan. Kansang dagway sa Dios na dunot. In 1 Corinthians, mauni ang gisulat ni Apostoles Pablo sa Biblia. 1 Corinthians 15:22. For us in Adam, all die.
Adam, first Adam. For us in Adam, all die. So in Christ, the second Adam. So in Christ, all will be made alive. Mabuhi ang tanan kang Kristo. Hallelujah. Amen. 1 Corinthians 15:45. So it is written, the first man, Adam, became a living being. The last and second Adam, a life-giving spirit. Tanawa? Life-giving spirit. Kung ang first Adam, nahimong buhi ang usa ka tawo, si Kristo ang ikaduha o pinakahuli nga Adan, siya ang maghatag og kay nabuhi sa Espiritu. Amen. Amen. Ang matag tawo niya adunay dakong bili at tubangan sa Dios tungod kay ang matag usa sa sinugdan gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Kaamgid sa Dios susama og ang tanan kabahin sa iyang orihinal nga pamilya. Si Jesus isip ang ulahing Adan miabot aron maghatag og kinabuhi sa tanan kinsa nawala o nasalaag. Kay Adan, nawala ang tanan. Kay Adan, first Adam, nawala ang tanan niya na ang kinabuhi. Apan si Jesus ang ikaduhang Adan, adunay ang kinabuhi, nabawi. Hello? Nabawi ang tanan. Sa first Adam, nawala ang tanan. Apan kang Jesus, gibawi niya ang tanan. Hallelujah ba? Ang matag kalag, busa takos sa iyang paglakaw, sa iyang pagpangita, o sa iyang kamatayon sa krus, takos sa iyang giagian. Takos ang ato ang Diyos. He is worthy. God is worthy. Amen. Pag-usab, mga igsoon, ikaw bililhon, ngadto sa Dios. Again, ing nabililhon ako sa Dios. Bililhon ka sa Dios. Ang tinguha alang niya sa tanang tao nga mahimong bahin sa iyang pamilya. Maingon nga angay o kinahanglan sama sa sinugdanan sa wala pa nakasala si Adan. O kini mahimo o posible pinaagi kang Jesus ang maayong magbalantay og ang ikaduha sa katapusang Adan. Mahimo ang tanan. Hello, nga kita mahimong bahin sa orihinal nga pamilya sa Dios tungod kang Kristo. Amen. Tungod sulod kaniya ang tanan nga mituo kaniya kang Kristo kay mahimong bag-ong linalang. Hello. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, ana sulod kang Kristo, he is a new hinay lagi. Gutom na ha? New creation. All things, ang daang mga butang sa imuhang kinabuhi, nga mga nahitabo og imuhang gibuhat, ang imuhang daan nga pagkatao, all things have passed away. Behold, all things have become new. Bagong linalang sa Dios. Ang tanan nga muduol kang Jesus, ang magbalantay sa ato ang kalag, nasayod og nahibalo ug unsaon paghimo og bag-ong pagkatawo. Way imposible nga mahimo sa Dios nga baghuon ang atuang kinabuhi. Nga himuon tang mga bag-ong linalang. Kay ang tanan niyang kasalanan, tanan natong kasalanan mga igsoon, pasaylon ug mapasaylo na sa Dios, limpyuhan ta sa dugo nga naula sa krus sa Kalbaryo. Gihugasan na kita
sa dugo ni Kristo. Gipasaylo na kita. Sakto na nang moingon nga makasasala ko. Pirmi na lang kang moingon makasasala ko. Gipasaylo na ka sa Dios. Hello. Gibago na ka sa Dios. Ado na kay paglawom, ado na kay bagong kinabuhi. Hallelujah ba? Maayo bang Diyos? Kay ang tanan nilang tanang kasalanan nato gipasaylo ug pasaylon sa Dios kung kita mo duol musangpit sa iyang ngalan. Amen. Sa Salmo 103 verse 12, as far as the east is from the west, so far has He removed our transgressions from us. Kining bersikulo mga igsoon, nagpakita nga dili, ingna daw, dili, hinumduman sa Dios ang atong mga sala. Hello? Dili hinumduman sa Dios ang atong mga sala sa dihang kita muduol kaniya sa paghinulsol pinaagi kang Hesus tungod kay ang sidlakan east o kasadpan dili magkita o magkatagbo. Mauna nga dili hinumduman sa Dios mga igsoon ang nabuhat nimong sala. Hinumdumi all things, ang mga tanang butang nilabay na. Gibag-o na ta sa Dios. Hallelujah. Kini ang mga kinabuhi, kini ang kinabuhi nga gitanyag o gisaad kanato sa Dios. Naghatag siya sa matag usa o higayon alang sa langit o alang sa kahangturan, eternal life. Apan ang desisyon, mga igsoon, anaa kanato, anaa kanimo. Muduol ba ta sa tinuod nga magbalantay? Muduol ba ta sa maayong magbalantay? Nga nangita kanato, nga nagsunod-sunod ug nagsubay sa atong dalan. Umutalikod ba ka o magpadayon ka sa imuhang sala? Magpabilin nga magpuyo isip nga nasa laag o nabulag naglatagaw nga karnero. Ang desisyon kay anaa lang nimo igsuon. Ang kapilian o pagpili gihatag kanato sa pagbaton o pagdawat sa iyang gugma. Why magpugos? Why magpugos sa pagpili? Kung dili imong kaugalingon nga desisyon, piliun ba nimo ang tinuod nga magbalantay, ang maayong magbalantay, ang Ginoo nga nagpakamatay para sa imong sala, ang Ginoo nga nagpasaylo sa imuhang mga sala. Ang Ginoo nga giisip ka nga ikaw bililhon, nga ikaw mahalalon at tubangan diha kaniya. In John 1 verse 12, yet to all who receive Him, to those who believe in His name, unsa kuno? To those who believe in His name, He gave the right. Unsa nga to ang katungod? Nga mamahimutang anak sa Dios. Aduna na tay katungod nga tawgon ta nga anak sa Dios, pamilya sa Dios. Amen. Ug sa usa nga nawala o naisala nga karnero nga mibalik kang Hesus ang magbalantay. Siya ang magmaya, siya ang maglipay, uban ang mga anghel sa langit. Si Jesus malipay kung atong dawaton si Jesus sa atong kinabuhi. Amen. Luke 15, verse 4 to 7. Thus he not leave the 99
in the open country and go after the lost sheep until he finds it. And when he finds it, he joyfully, say with me, joyfully puts it on his shoulders. Nauntay ka ng karnero ba nga gipasan? No? Nindot na siya nga picture. Gipasan sa magbalantay. Puts it on his shoulders and goes home. Then he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me. I have found my lost sheep." Hallelujah. I tell you that in the same way, there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous person who do not need to repent. Natanawa? Ibaylo sa Dios ang usa ka makasasala nga naghinulsol sa iyang sala ngadto sa 99 nga giingon nga matarong nga tao nga dili maghinulsol. Ang tawag karon mga igsoon, mudul ka ba? Dawaton ba nimo sa imong kinabuhi ang tinod nga magbalantay ug ang mangluluwas sa imong kalag? Sama ni adtong kanta, nadunggan nako ng kantaha, last na akong nadunggan 1985, wala pa mo gipanganak. Utot pa lang mo adto siguro. 1985 na ako nadunggan, last na akong nadunggan. Drink of this water. Gitanyag sa Dios. Muinom ka niining tubig. Sa atong panahon karon sa kalibutan, daghan kayong tao, adunay mga kabalaka sa pamilya, isip usa ka nasod, isip usa ka syudad. Daghan kayong mga problema nga makaapekto sa atong panginabuhi. Daghang mga problema, aduna tay kahadlok. Daghang mga tao walay katagbawan sa ilahang mga kaugalingon. Kung naa may katagbawan, unta wala nay korupsyon. Di ba, mga igsoon? Apan walay katagbawan. Daghang gipangita, walay katagbawan. Kini nagpamatuod lamang nga atong makita ang katagbawan diha sa Ginoo. Drink from this water. Kay kung moinom ka niining tubig nga gitanyag sa Dios, dili na ka mauhaw. Hello? Hello? Mga igsoon, ikaw, timani, ikaw usa ka bililhon nga kalag, nga gihatagan og bili, og gipabili. Kasabot mo unsa nang gipabili? Valued. Hello? Hello? Usa ka kalag nga bililhon, usa ka kalag nga gipabili sa Dios sa langit, nga naila nato nga bantugang amahan. Mubduol ka ba sa iyahang kiliran? Ug itugyan ba nimo ang imuhang kinabuhi, ang imong kasing-kasing, ang imuhang kaugmaon ngadto kaniya? Mga igsoon, gihigugma ka sa Dios. Unsa man ang imong relihiyon dili makaluwas. Ang makaluwas lamang ang pag-ila og pagduol ug pagdawat sa gitanyag ni Kristo diha kanimo. Siya ang namatay,
Siya ang nabuhi pag-usab. Namatay para sa tanan. Siya ang maayong magbalantay nga dili ka pasakitan apan mahimo nimong kasaligan. Mao kini ang ako ang katapusan nga mga pulong mga igsoon. Mahimo ba nga ipiyong nato ang mga mata?